Safe. Oh, musta yung magkaon diya? Bati. Musta na yung sudan? Manok. Manok nga? Manok mo ito. Help me, help me. Safe. Oh, musta yung magkaon diya? Bati. Musta na yung sudan? Manok. Manok nga? Manok mo ito. So Jerome, musta yung biyahe? Okay ra kayo. Vlog niyo. Uminom lang. Si Alma, Welcome to my vlog. Allergy kong kamera. allergy. Pusi ka picture. Lahi man to. Kaya hindi mo nag-video. Ay. Ha? Welcome to vlog of Teacher Denton. Welcome to my vlog. Welcome to Our Lady of Miraculous Medal diri sa Bugo. Nagmilagro na bang medalyon mo? Kapit na. Nabuo na ni siya ang lugar diri. Ang kaning nga lugar karon nausab na ni siya ron anas diversion road gianas mga sakyanan. Oo. Kaysa una adto ra man kamutungas dito sa hagdanan. Di ba Sir Sok? Oo. Mga ni si Sir Sok day. Sa Bugo. Mga ni si Sir Sok. Basta ko sa mga subscribers natin. So, atong hagdanan. Tanaw atong hagdanan 100 get, 100. Atong tanawag hagdanan pabaghihapon. So, sa una gyud ug manhi ka kinahanglan jud kang mosubay atong hagdanan gyud didto nga. Oo. Iyabos babay, bawa na gihangak na ka. Oo, lagi. Lugi na git mga Lagi, tuig ka, mga lugi na gid kayo. 2000. Ako mga 5 years ago. 5 years. Mura na. More than. Ako mga 5 years ago guro kong wala nakaanhi. Kaya ka usa ikaduha pa sa na akong anhi ron. Ikaduha na. Oh. Ikaduha pa na akong anhi ron. Oh. Public, pero mga more than 10 years. Oh. More than 10 years yun. So mao ni siyang hagdanan dire kung ato ka manukad sa ubos didto nigabot nimo diri hangako na jud ka. Oh. Hagdanan. Ano siya dire? Pero okay pala 100 steps pag gini mo nilang ingon. So overlooking ni siya sa mga view. Makita gid nimo ang tanan ba dito dagat. So karon dili na kahangakon ug na kay sakyanan kay wala na may hagdanan. Nay hagdanan pwede na ka maghagdanan. Adto na kaagis lang diversion road. Okay, so mao ni siya ang Our Lady of Miraculous Medal diri sa Bugo. Katong tungasonon og hagdanan. So atong duolon dito ang image sa Our Lady of Miraculous Medal. So dili wala ra ni siya nagbantay diri. Free ra ni siya nga motungas diri. Pero kung namoy sakyanan, makaagi na mo dito sa ilang sakyanan. I mean agianan sa sakyanan. Pero kung wa moy sakyanan, adto gid mo agi dito sa hagdanan. So kauban ra ni sila, ha? Kisaingan. So kani siya is kauban ra ni siya dito sa Our Lady of Miraculous Medal dito sa Gorordo. Di ba kanang diri sa asilo. Oh, mora ni siya. Kauban na ni sila. So mo ni siya ang iyahang background. Okay? So siya. So kung siya simong vlog. So can you say hi? Hi vlog! Say my guys! Hi vlog! Welcome to my guys! Mote ako mga kauban nga mga gwapa. Kung diri ka manukad, makita nimo ang overviewing nga lugar. Dito ang dagat. Nga makita nimo ang kanang patag, no? So wala kayo medyo nga bukid diri sa Bugo, kasagaran diri patag.
Pero dako na kausaban diri kay ang daan karon diri is medyo lapad na siya, highway na siya. Then wala pa jud kaayoy kanang kompetensya sa daan. Mo na siya ang kabaguhan diri sa Bogo. Nya sa sunod na mo nga destinasyon is mangadto na sad mi sa Kawayanan. Dito sa Bambo Paris sa Medellin. Kay next ani niya Bogo din Medellin. So ato mi sa Bambo Forest. Welcome back to Bambo Forest. Katong bata free na daw. Kisa pa'y bata dire? Ako! Ang high try bata, yang edad ako na. Open niya sa vlog. Open niya sa vlog. Muna sila mga picture sa San Isidro ng mga gwapa. So this is my second time dire ning lugar. Pero kani sila mga first timer pa ni sila nga manhi dire. Ika dong, say hello dong. Hello. Tarong na kanang hello o interview. Unsa may naa dire sa Bambo Forest? Unsa naa dire? One ride, dot of view. Ayaw mo ka-amaze nga inyong makita kay puro ra gyud kawayan. Okay, bambo man sa. Di sakto sa gyud bambo. Sa mo ni siya ang inyong 20 pesos mo ni inyong makita dire. Wala kay laing makit-an diri sa Bambo Forest kundi kawayan ra gyud. Ilang lingkuranan kawayan. Ang ilang mga tanom kawayan. Basta ang kinaon sa rabbit kawayan. So puro ra gyud ni siya kawayan dire. Ang ilang mga balay-balay kawayan. Wala sila yung music ron. Kaya itong first time na kapag-ari na sila yung music. Nakuan guro. Music. Wala. Request yung budot. Yaman na singer there. Wala budot. So mingo siya. Pero dili siya ingaron kadaghan nga dili ko siya daghang tao ba. Unlike before nga daghan tao, na yung mga tao pero medyo maihap lang. Sa unahan na dito ang ilang gruto. Sa tungod sa ilang gruto na fish pan. Chore mi ha. Okay. Padol gamay. Tarong nga. Mapusay nga. Dire. Sige, one. Sorry. Ihap. Tarong, ihap. Okay, dokil. So mo ni siya ang bag-o dire ang prayer garden. So bago rin siya nahuman because last March, April wala pa na siya. So karon kay na. So ato lahoson ang dire sa ilahang garden, sa ilahang grotto. Nindot na ilahang kuan dire. Nindot na ilang garden kinay fish pan sa ilaw. So kita ni malang fish pan. So imong tan-awon medyo dagko ang ilang mga isda diri ang koi. Dara. Imong tan-awon dagko ang koi. Dagko kay ilang mga koi diri. May mga buntis. Ilang koi. Mo ni mga isda nila diri. So usa sa mga attraction diri sa Bambo Forest. Okay? So inyo makita diha ang kana grotto sa Our Lady of Manawag. So mo na siya. So kung manhi mo, wa may lang makitaan mga kawayan, ilang grotto, mga taong nagpicture, nangita kung unsay naa as kawayanan. Vlogger. Wannabe? Padong nami mo exit, padong nami gawas. Nya proceed nami sa amo ang destination karon. Okay kayo. Bro, apa malunod ng bangka? Lagi. Kubangan din nabilin. Pusing. Sak guys. Wala, loading na, loaded. Dali na. Pusing sila. Dali na mo. YouTube ni Ugma. Subscribe mo mi. Wap, napa. Ayaw dyan na. Napa niapas na pa. Apil. Dapat na si Jack og si Rose ba niya? Oh. Oy, kinahanglan ko na si Jack og si Rose. Tunga. Kubangan Dali din na nabilin. mo, Wa pa din malunod. Dali guys. Oy, dapat ka na si Jack og si Rose. Ayaw ko daw. Kay Titanic napikas na. Ang daming rose, isa lang Jack. 3,
1. 4. One more, 3, 2, 1. One more, 3, 2, 1. Biko!